Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Samtang nagtungas si Jesus paingon sa Jerusalem, gilain niya ang 12 ka tinun-an ug giingnan niya sila, "Pamati kamo, nagpadulong kita sa Jerusalem ug didto ang Anak sa Tawo itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo ug bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus, apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya." Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Hesus uban sa iyang mga anak, miyukbo kaniya ug mihangyo kaniya usa ka butang. Nangutana si Hesus kaniya, "Unsa may imong gusto?" Siya mitubag, "Isaad kanako nga kining duha ko ka anak palingkuron mo sa imong tuo ug sa imong wala kon maghari ka na." Si Jesus mitubag kanila, "Wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa nga sa dili madugay akong imnan?" Sila mitubag, "Oo, makahimo." Si Jesus miingon kanila, "Kamo makainom gayod gikan sa akong kupa, apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang ni adtong giandaman niini sa akong Amahan." Sa pagkadungog niini sa 10 ka tinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Hesus silang tanan og giingnan, "Nasayod kamo nga ang mga punuan naghari sa mga tawo ug ang mga kadagkuan nagmando kanila. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa kaninyo buot nga molabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo sama sa Anak sa Tawo nga wala moanhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tawo." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa wala pa moabot si Hesus, nagpadala siya mga propeta ug mga patriarka, sama nila ni Abraham, nila ni Moises, ug sa ato rong unang pagbasa si Jeremias. Kining mga gipili ni Hesus nga mga leaders sa mga katawhan, pulos ni dunay sugo sa pagluwas sa mga tao gikan sa kaulipnan. Nya unsa may gibuhat ani mga tawhana? Ang gustong muluwas nila ug motudlo nila unsay maayong buhaton, ilang gikalagutan. Ganahan mo ana? Kana bang imong anak pananglitan ginikanan ka, imong anak imong giatiman, imong gitudluan, imong gipaeskwela, nya takulahaw lang giunay ka og kiha tungod lang kay abogado na siya? Gikalagutan ka, gimaldisyon ka. Nya ikaw ginikanan, purti nimong pasakit hapit wa kay tub ang imong gihuna-huna ang kaayuhan ra gid aning anaka, nya pagkadako na giunay kag patay. Ganahan mo anang klasehas anak? Ganahan mo nga maingon ana ang inyong pagkaginikanan? Ah, mga yawan unta. Kung di ta ganahan ana, di kita kaluwas. Ngano man ang mga luwasunon, unsa man na sila, yawanon gyud na. Kay ang mga luwasonon mao man ang biktima sa yawa. Kadto bang gipaambitan sa yawa sa iyang kinaiya nga pagkabakakon, pagkapagarbuhon, pagkaisog, pagkamapahitason, mauna sila ang mga yawanon. Gilingi ay mong tupad na unsa man ka, Diyosnon o yawanon. Unya ang Diyosnon sama ni Kristo nga mao ang Dios nga nagpakatao, giandam na niya ang iyang kaugalingon nga inigluwas niya, kahibaw na siya nga paantuson siya, daog-daogon siya, gitawag din niya og kupa nga iyang pagaimnon. Kupa ba? Ang kupa sa kasakit o kamatayon. Giandam niya, munang niingon siya, niya kamo, sunod mo nako, moinom mo's kupa nga akong imnon. So kita karong nanimba dinhi, kita untang nanimba, giandam na sa nato atong kaugalingon nga magbinuotan ko aron ko dauton, aron ko biay-biayon, aron ko butang-butangan, ug aron ko patyon. Dili aron ko daygon, dili aron daghan mo view sa akong vlog. Kung dili, dauton gyud ko ani, daog-daogon gyud ko ani. Muna si Jeremias nga wa kayo kabantay kay propeta ra gud siya, dili man siya kahibaw unsa gito as future. Nisunod siya sa Ginoo, nagtudlo siya sa mga tao, isip pari, isip propeta. Sus, niingon hinuon mga tao, "Ki, patyon tani. Kabsan bagutag pari, kabsan bagutag propeta. Na, patyon na to." Nakaingon ning tao sa propeta Jeremias, "Lord, ang maayo daing buhat, baslan og dautan." Sakit sa no? Og igsuon pa nimo si propeta Jeremias, lipay ka? Sakitan ka, oy, perting binuotan, wa na gani mo trabaho, nag full time gyud nga sangyaw kay para maluwas ang mga tao, patyo naman noon. Ug mao nay atong role isip mga magtotoo, gipahinumduman ta ana. Ako pagsugod pa lang nakog alagad og simbahan way back 1984, nag-organize kog youth group dito sa amo. Ang una ginakong nasagubang nga kalagutan ko hapit tanan akong mga uyuan og iyaan. Apil pang akong mga ginikanan. Ang ilang kalagot nganong nagpaalig-alig kog tukod aning youth group nga lisod kay panahon, naay mga NPA, naay mga military, maaantang nagbinuang nya wa pag yung ko'y kwarta, perti pag yung pobriha. Ga-eskwela pa to second year college, murag grade 12 na karon nya, alig-alig kog tukod atong grupuha. Ingon day ako ngayon, "Unsag bahitabuan ako mga anak?" "Manubag ka? Kinsa man ka? Tuga-tuga ka, murag kinsa ka." Ana. Nya na may inspiration ako nga ako gining tukuron. Kaluoy Ginoo, pagka 1985 nahimo tong choir, pagka 1987 ni sikat-sikat na Miss Guadalupe, ana nga proud sa nga ako mga uyuan. Sige sa ingon, "Oh, kana pag umangkon ko na siya, pag umangkon ko na." Ah, karong napari nako, magsige nag-amin-amin. "Pader, pader, nako sus kani usa ginis niyaw-yaw nako sa una." Awa pa masag ko mapatay, pero sige gina hangtod diha nako simbahan, daghang udaot nako, pag abot seminaryo, daoto na sad ko sa mga seminarista, karong napari nako, daoto sa mga parishioners o mga pari. Pero dili tanan ha. Pero naa gyud kana bang masyak ta ba? Karon lang bag-o nasyak ko. Ako lang gining ipaambit ninyo kay ilan naman sa ning gisabwag. Nasyak ko kay dunay atong bisita dinhi nga parishioner, online baka to sila unsa ni Simba nya kanila lagi atong role nga ayaw mo patakag lingkod pari adere mga usherates pari ah. Wa ko gipinpoint nga tao. Unya, kalit lang nga naay ni patawag nako og meeting nga atong authority og giimbitar pa gyud ang ubang mga authority sa simbahan. Nauna kog abot sa meeting area. Ang maong authority gakupot na sa papel. Ambot og ngano sa kang mao sa to'y drama, gipatriling ba ka ha? Almost one hour ming gahuwat sa ubang mga authority sa simbahan. Sige mig storya, abi na ko bag unsay project na sad sa simbahan, nahangyoon ko. Kupot papel. Pag abot na gyud sa tanan nga katong expected, and then siya, ang atong agenda mao kini. I-distribute letter diay nga petition nga i-sanction ko sa maong authority tungod aning policy nga ayaw mo pagbuot-buot og lingkod dinhis parokya. Nga wa gyud ko kaila aning tawhana, aning pamilyaha. Kay nauwawan kuno sila, kay ako gyung gipakauwawan, naghilak na kuno sila, kay uwaw kaayo. Nakadungog ba mo dinhi nga doon ako'y gisingle out? Ingon ako, kamo, kamong naa nang lingkod diha, ngari, ngari, panglingkod mo. Kay natay mga usherette, sundan ninyo. Nya, niingon kuno ko, pagwali na, nga, kanang pagsupak-supak og balaod, mao na'y kinaiya si Yawa. Nisupak sa Ginoo. So kanang masinupak og balaod dinhi simbahan, mga yawanon. Sakto na, dili? Sakto eh. Ako, masinupakon man sad ko, so mahimo sad kong yawanon. Kay the disobedience of one person nga mao si Adan, matud pa ni San Pablo, mo'y hinungdan nga misud ang sala kanato. Kinsay gatintal adto nga mo disobey si Adan og si Eva? Ang yawa. Ug mao nay gitudlo sa yawa nato. Pag anhi ni Kristo, matud pa ni San Pablo, gipuy-an ni Kristo ang pagkamasinugtanon. Ang ningon sa siya, and the obedience of one person gives us abundant graces. So this is a battle between obeying or disobeying. Pero ang maong naluoy lang sa kuba niya, ako din hinaning kamot ko pagtudlo ninyo aron lang kita maluwas. Mensyonon gina na kong yawa kay gimensyon man sa ng Kristos Ebanghelyo kada niya sulti. Ako lang sang gipaningkamutan nga mensyonon. Kana bang mga bot og religious authority, di gani ko istoryahon. Wa kay magpaila-ila nako nga padre ni simba ko nimo, apil ko atong imong giingon nga yawanon kay ni disobey. Nasakitan ko ato, lami kay kang tamparuson. Ana unta. Di ganahan ko ana. Kana yung tuanas authority, pila nakakabuktaw ang gisultihan, unya ang katapusan ako, puslan man isulti ko sa ni, pero I will never mention names. Di sa ko mo mention og kinsang authority ha sa simbahan. Pero nakaingon lang ko ba, nasayod pa lang unta ning tawhana sa akong effort pagtabang nga maluwas tang tanan. Nga kining gibuhat nato dinhi nga sistema dili ni pagpanginsulto sa manimba kung dili pagtabang nga aduna tay hanay, hapsay ug husay. Dunay usa ka pari nga suod sa nato dinhi, niingon siya, "Ako padre maminaw man jud ko anang imong kuan, imong panulti, pirmi man na nimong i-appeal god na naatay usherettes, sundan ninyo." Ngato sa mga usherettes, moingon sa din taon, "Ay, mo supak man pa dir. Supak man, nga mahadlok man sad, may kay mga bata, god in taon na." Mo na, kaingon ko ba, nakarelate kay ko aning gibati ni Propeta Jeremias. Og nahinumduman pud nako ang akong giagian since 1984 hangtod karon, ang mga maayo natong paningkamot alang sa kaayuhan, sa kalag ug sa katilingban, himuong dautan sa mga nabiktima sa yawa. Pero di ta mahadlok ani. Ako, the more nga nahigugma ko aning tawhana, kaning nagpadana kog suwat, una, ug magka storya mi ani, ako gining hagkan siguro. Thank you very much kay imo gyung gihatag nako ang experience nga naagian sa mga propetang nagbinuotan og nagian ni Kristo. Imo kong gitagaag kupa nga akong mainom. Wa man ko maglagot yun. Nakakita lang ko ba how Satan works. Di kita kakumpiyansa. Mao na si Jesus pagkabuutan ni Judas. Iya gud tong gihatagan og katungod nga mo'y magkupot sa ilang kwarta. Nibiya gud si Judas sa iyang ginikanan og mga igsuon aron mopuyo tipon ni Jesus, pagkabuutan. Pero nasudlan gyud giyawa si Judas og mao'y niunay pagbudhi ni Jesus aron mamatay. Kitang tanan pwede tang mahimong mabudhion sa Ginoo pinaagis pagsupak-supak sa iyang mga balaod ug balaod sa simbahan tungod lang sa atong emotional consideration. Ano na? Kani sa dayang ato mga fanaticism karon, mga fanatics, o tanawa, di ba naa tay mga igsuon nga mikondenar sa Second Vatican Council sa atong simbahan nga invalid o anti-Christ? Mao na ang tanang mga obispo, mga Santo Papa nga nabilong niining maong council, mga invalid. Hangtod karon suko kay sila aning atong communion by hand, kanang mo atubang ang pari sa mga tao, lagot kay sila ana. No? Ana. Ang gihaguan sa atong mga obispo since 1963 nga nagtigom sila, namiya sa ilang mga dioceses, na malandong og maayo, nagampo og maayo, kausa ra gi-condemn, invalid na kay wa mohaom sa among expectations. Ingon ana karon ang duwa niya kanina ani sa simbahan ha, within the church. Ang nihatag og dako kay kalambuan nga council nga ni-penetrate na sa tibuok kalibutan aron lang gyud ang mga tao ma-relax na kay vernacular na, ibalik jus Latin, ibalik jus Latin. Kana bang di kita kasabot ba kadaghanan, bisag kaming gatuon sa Latin, ako bugo-bugo sa kog Latin, magkabuang kog gukod og unsay gipasabot ani. Kana gyud balikon kay mao ra gyud nay valid nga version. Ingon ani ang yawa mo duwa, pero di ta mo condemn niining mga tawhana. Ingon ani lang ang yawa nga moduwa, sugnod-sugnuran ta. O kinsa tong gustong muluwas, unayon pagpaghot, unayon pagpaak, pero ang nagsugo ana mao ang yawa nga maro kaistanan. Si Judas sa dihang nibudhi ni Hesus, matod pas ebanghelyo, og misulod ang yawa ni Judas. Sunang gana, misulod ang yawa ni Judas og milakaw dayon siya aron pagbudhi ni Hesus. Si Eva, giistorya si yawa, misulod sad ang yawa ni Eva pinaagi og temptation og gikaon ni Eva ang bungas kahoy nga gidili sa Ginoo. Nibudhi sad siya sa Ginoo. Si Jesus gitintal sad sa yawa niadtong niaging Domingo nga gospel, pero wa kasod ang yawa. Ngano man? Kay si Jesus wa mahigugmas kalibutan. Wa mahigugma gani sa iyang lawas. Ningon siya diri, "Mianhi ko aron pag-alagad, dili magpaalagad." Kana manggong mamugos na tas atong gusto, nagpaalagad na ta ana. Ang akong gipamugos dinhi dili ang akong gusto, ang sistema nga atong gipamalandungan sa simbahan. Pareho ko datong pag-COVID, katong yung pag-COVID gyud ba? Di ba na lockdown ta? Nisupak di ang simbahan. Wa na tay misa de gallo, wa na tay mga pista, wa na tay misa. Nisupak ba ang simbahan? Sa gobyerno? Ang nag-impose ni adto dili man ang simbahan. Nitabang ta kay nakita nato nga kaayuhan nis katilingban. Pasabot, dunay mga sistema nga pangkatilingban nga angay natong suportahan ug dili nato i-impose ang atong personal nga kaayuhan o comfort para lang maguba ang sistema nga para pangkatilingban. Para ko na ng traffic light. Ngano man ang green nga giingnan man ta nga dagan o green na nagatubang nimo nya hunong kun puwa, pangkatilingban man na. Eh suway ko no be. Suway ko no. Og dagan kun puwa ka. Di ba mo paka gyud mo? Na istoryahan ko ni Sister Lalay nga. Kadtong pagkamatay sa iyang anak nga si Francis, ang driver nikiglumba sa V-Hire. Didto ni abot sa likuan sa may barili katang sayaw. Parte anang sikuha diya nga likuan, ni padayon gid siya pakiglumba ug mao tong na disgrasya. Kaya na may sugat. Nya unsa may gibutang diha nga kana ganing signal ana mga likuan, "No overtaking." Solid line ana ang ibutang kay di ka pa overtakeon kay likuan, blind curve na ug na kay sugat, patay ka. Mao sa tong Abinis katong EBC nga perting daghanang patay nga nagkaunay sila bangga, ni overtake man tingali tog tricycle nya likuan nya diha say kusog kayo nga nagpadoo nga EBC pod, mao to nagabangga. Unsa tong ira, porti sa naghanang patay. Kana bang mo-violate sa public safety nga rule kay tungod lang sa atong personal nga agenda nga gusto kong mo-overtake, doon nagi maamong. Pila ka buok patay atong kuana katong nga trahedya dinhi sa atong parokya? Tulo, tulo, upat o tulo. Sunan ka ana na di ay taon ang pangalan diri ni Francis Ray. Ngani sila Sister Lalay sige maginig simba dinhi. Believe lang sad ko kay ila rasang gidawat bisan taliwa sa kasakit na among sa usa ka tawo nga dunay personal agenda, iyang gi-violate ang public safety nga rule, no overtaking sa blind curve ana. Mao na dinhi nya ako nang nabati, mao na ako nang gipadayag ninyo karon kay nakarelate jud ko ni Jeremiah, nakarelate sad ko ni kanya. Ang demand pa gyud sa letter, "Sanction this priest." Sunan ka nako, awa na di nako kapamaligyag slot din eh. I-remove ko din he, di nako pamisahon tungod lang anang role nga lingkod mo asa mo palingkuron sa asirit, tungod lang anang word nga ang pagsupak-supak sa balaod yawanon, a-sanction ko, kuhaan ako sa akong faculty mo. Iyang gusto i-sanction para lang ana ya bisita pa gid nato in town siya dire, dili siya taga dinhi nga parokya. O nang nakaingon ta ba, I know I consider this as opportunity to practice sa giingon ni Kristo, "Makainom ka ba sa kupa nga akong imnon?" Ah, ako niingon ako, "Lord, since 1984 ako na nang giinom. Karon ako na lang sa ning ladokon." Mahigugma gid tag kaaway o kaning mga palaaway. Ako ning ladokon kay masuko ko ani sigo pamalandong ba, tawhanon man gid nato nako, paita ako pay tagbalay, mura bag ako'y tagbalay nya na ako'y bisita nya wa siya makauyon sa akong pamaagi sa akong panimalay siya. Ako pa gyud maoy gi kiha tungod kay wa siya kauyon sa akong pamaagis panimalay. Kamo ba, tuon ta mo sa inyo, bisita ko nya wa ko kauyon na ng arrangement ninyo sa inyong mga bangko, nganong anha gi-arrange ka, di ko ganahang molingkod diya dapita niya, diri lang ka lingkod pa diri. Ikiha ti kang animala ka, nganong anak ko di mo palingkoron diya nya inyo nang balay, bisita ra ko. Makaingon gyud mo, "Ipauli ditong paria ka we, ika pa'y pakanon dinhi." Kay ako ba mo pakaon dinhi kanang kalawat, sacramental nga food ba, banquet ba yan ni? So ako'y host nya, ang gustong mukaon nga bisita mao pa'y mukihan ako didto sa higher authority. Nang nakaingon ko, sakit ba ya? Pero niingon ko, Kristo gani tag-iyas kalibutan, gilansang man gani sa tibuok katawhan, sa mga buangon nga katawhan, nagpalansang man nga siya'y tag-iya. Mura sa gyapon si Kristo nga matud pa ni San Juan sa iyang gospel sa First John, Gospel of John chapter 1, kanang prologue, siya ang tag-iya sa kalibutan ug sa tanang katawhan. Mianhi siya sa kalibutan apan ang kalibutan wala moila kaniya. Mianhi siya sa iyang katawhan apan ang iyang katawhan mipatay kaniya. Nako ay salamat, Lord. Gamayng kupa, adili tingali ni kupa, tasa. Usa lang ka shot, ingos Kristo, ang ako perti man akong ladok, daghan to kayo, ang imo usa lang ka shot. Ana, pero napay umaabot ani. Oh, thank you. Ana kaning nag kiha-kiha na to sa higher authority, congratulations for giving me opportunity to drink. The Cup of Suffering. Pero sa tinud-anay nakahilak ko ha. Nakahilak ko. Anad man sad ko aning hilak-hilak. Dinhi aning parokyaha, murag akong imaginon murag katulo na ko nakahilak dinhi aning parokyaha. Ikatulo ang karong bag-o. Nga kana bang sakit? Ato lang sa akong i-express nga sakit ni. Sakit ba? Pero doon na ni gasunod nga kalipay. Kung dawaton, ako anda man jud ko modawat, di man sa ko mausab sa akong paghigugma, wa man ni kalainan atong nanguyab ko sa una nya gibuwagan ko sa akong uyab. Gatuo siya nga ako wa na mahigugma niya, iya akong gibuwagan niya perting taon akong hilak. Ana, naingon ko kung nasayod pa lang ka nga ikaw ra jud. Nya kay di man jud ka makasayod, kay di man kakakita sa akong kasing-kasing, di ako na lang ning iluom og ihilak mo nang paborito na akong kantang "Gikatug-an ko na kanimo ang tanan, mipahiyom ka lang og mipahilayo." So sakita, sana all. Sige na, eh, manindog na ta.